Hi guys, so mo na mong balay dulog sapa bahaan na pud mi na usahay gani ani nga mosulod pa na diri matagbaw may pangsangat sa amo ang mga gamit tawon. Kusog kayong baha no pero diri dapit sa mga tagatuhod na sa bata o taga paade ay nya dito kay sapa man na nilapaw na siya madulong diri sa mong balay. So inig daghan kay mga gapnod mga daghan kay mga kahoy bitaw nga mga atang diha sa kuan sapa kay mosulod ginang tubig diri sa mong balay. Sambot oy kanusa pa mi kabalhin taon ani kaluyan sa Ginoo. Kapuyan ang kay ko diri ay kay tagabaha na lang dili ko katulog tarong kay mao lagi mong hipos sa mga gamit pangsangat sa unsay ang pangsangat mamo kay kuan mga basa sa tubig tawon. Ining magabi sus ining ulan ug kusog dili na may mga tulog magbantay na mi sa tubig ining mutaas na kaya mong mga gamit among daanan malapasan mo gyud sa tubig. So mao ra to guys, dili ra taman. Bye. Thank you for watching.